Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Asa bang waiter din eh? Kay, order ko? Order! Waiter! Psst! Yes, sir. Mag-order ko usa ka sakong shrimp tempura. Uy, Dave na yakop Kung sabay gusto nimong samtang niya pang waiter, ha? Aron nga, mausa na ito pagluto. Dali, sulti na. Usa ka planggana nga mami. Kano ka to, waiter? Usa ka planggana nga mami. Seryoso na, sir? Tininood na dong. Ipahurot na ako ininiyag kaon. Aron dili na siya magtuo nga, dili ko maka-afford para niya. Ikaw na. Napakailang order. Shoot! Tuo kag dili ko makabayad? Huh. Mag-order kong tao nga dili hambugiro nga akong ikatubang. Kay kalagputo na kay ko sa hangin sa akong ikatubang as in. Are you ordering for me? Oh. Sure siya? Agay to ha. Sakit to ha. Pagpuyo kay niya na siya sa tuol. Padungkan gani ka na. Hi, Josh. Hi again, baby. May muwang dini ko mulingkod tapad mo. Sure. Dili oh. Bakanti ba? Na, I'm fine here. Oh. So, na-enjoy ba mo sa pagkaon din guys? I'm glad nga napilihan ninyo kining maong restaurant. It's one of the finest resto din sa Cebu. Though mahal-mahal ang presyo pero worth it. Worth it ang presyo sa lasa. Amigo na kong tagiyan na yun eh. Ah. You like the food, baby? I could bring you here anytime. Kalayo sa amo o niya. Muanhi lang para mukaon? That's the reason why I'm offering her a job. Aron anhin na siya sa syudad. Mas may din sa syudad kay naa ang tanan. Mas nindot sab sa probinsya kay naa sa bang tanan. Tanan? Like what? Din sa syudad, naa ang dagko nga mall. Makasuroy ka anytime. Nga laayan ka. O niya may sinihan. May nagkalain-laing kananan. Daghang kasuroyan. And to top it all, daghang nindot nga mga hotel nga imong kay stayhan. Like one that I own. Ha? May hotel ka? Oh, sorry. Wa update ka masulti. Abi na ko, unsa nga company ang imong gipanag-iya. Wa ko mahibaw nga hotel pa di ay. Yeah, I don't want to brag, but it's a luxury hotel. Tinuod? Wow! Dave, unsa man ko, uy. Sorry. Kalit man kong giduka. So, husto nga akong desisyon. Nga imbitaron si Jenny nga mupabilin lang una din sa syudad. Dili say para niya nga mobiyahe uban nimo karon. Dili ba? Knowing nga nagduka ka na. Nagduka ko nga naglingkod dinhi. Pero iniglingkod na ko atubangan sa Manibela. Siguraduhon na ko nga safety ko. Labi pa nga akong kauban sa biyahe. Oh, well, you will never know. Ilabi pa nga nagduka ka naman ka. So Jen, stay with me tonight. Sige. Sugot ka? Oh, thank you for entrusting Jenny to me. Okay ra na pre. Pakasalig ra ko nga safe siya. Okay ra gid niya. Yes, thank you. Because she will be more than safe with me. Gani, kay uban ba asab ko? What? What do you mean? Bisan dako na ko og may anak na. Pero kung pasagdan ako si Jenny nga magpabilin dinhi og pangitaan ko sa akong inahan anak niya, punalan gihapon ko ato kung may bawaan nga ako lang nga gibilin si Jenny sa lain. Lain ang ikauban. Mao nga pabilin siya og ako. Okay naman ka? Of course. Nakasabot ko. I completely understand. And please, continue eating. Lami ka tinuod ang ilang pagkaon gini. Nikaon na ka? May daghang pagkaon actually kay ganina. Pero wa ko mo kaon. Ha? Ay, kaon oh. Mahimo ba na kong tilawan ka ng naas imong tinidor nga gitusok? Ha? Sure ka? Ako na ba ning iningkitan? Ganahan ka kuha ang tikaglain. No. Mas ganahan ko na. Ining kita na nimo. I can have a share with your bite.
Josh. Ah. Oh. Oh. Mas nilami pa siya. Ngayon mong gihungit na ako. Hadi apa, oh. Oh. I could all night with you spoon feeding me. Murag bata. Ngaway po. Excuse na niyo ha. CR lang sa ko kay murag napuling akong mata. Ha? Napuling ka? Dave, watas ako. Ubanante ka. Wait ha. Buuban ka niya? Dito sud sa CR sa mga lalaki. Ganong huot man ni akong dukan. Kaaksyon naman kong kalagot nilang duwa nga nagtanaw na minaw. Murag nagsilos ko. Oh, nagsilos ko? Dili silos ang hustong termino ini. Nangigi. Oh, nangigi ko. Naanad ko nga, naanak ko ang atensyon ni Jenny. Sukad pa kaniya to. Sa gagmay pa mi. May mga naamigo siya pero ako ang iyang pinaka-close. Naanak ko ang tanan niyang atensyon sukad pa sa una. O karon nga, nakita na kong may lain siyang giyatagan sa iyang atensyon. Nangigi ko. Nangigi ko! Di ni maayo da. Di gini angay. Di ni maayo. Angay lang abuhian ako siya. Angay lang. Kay husto si Jenny. Kung saon niya pagkakita og uyab kun kuralo na ko siya. Mao nga. Bisag magsilos ko. Oh, mangigid ay. Tugutan ako siya sa iyang gusto nga buhaton. Hain naman yung tawhan na nga. Wa pa maging mapalikin sa lamisa. Baby, nagsikling lang taos unahan. Aha? Wa na rin mo tanugang yung pagkaon. Nabugnaw na ka na. Dili na lami ang pagkaon ko, bugnaw na. Ay, sorry. Sa Dave, manggod. Tingalig na unsa na to siya ba? Napuling na ba to? Paso lang ka na ako. Oh, ingon ka bagyod niya na. Ha? Nga unsa? Kaya concern, kaya thoughtful, kaya caring. Ha? Oo. Oo, kay suod na ko siyang higala. Will you do that to me too? Ha? Ma... Pero gusto ko, buhaton na mo. Dili isip akong suod nga higala. Kundili, akong girlfriend. Josh. Baby. Oh, Josh. nahinumdum ka ba sa akong giingon mo? Nga gusto kong kuptan kining imong kamot for the rest of my life. Nahinumdum pa? Now, dili ko gustang kuptan ko lang for the rest of my life ang imong kamot. Kundili, till the next life. Mairo man ko sa sunod na kong kinabuhi. Mauk-uk, mababoy, or whatever. I just wanna be with you still. Tuod ka na. Gusto na kong mutuo. Oh, shit. I never thought nga maingon ko ni ini ka-corny. Am I being too corny? Slight lang. Pero madarag smile. Just tell me when I overdo. Hapit na. Oh, Jenny. Josh. Jenny. Jenny. Josh. Baby. Why so lovely? Where? You just make everything else so lovable. Sa akong mga mata. Kung ikauban ka. Salamat. Salamat usap. Ha? Sa unsa? For making me believe in love. Abikog. Magduwa rin ko for the rest of my life. Guess my playtime is over. Now that you're here. Josh, tingalig. I am willing to wait. Josh. Sorry. Nadugay ko sa CR. Okay ra ka, ha? Dali nang gikuhang yung kamot. Nakuha Nga ang kung nakapulin gikupta. sa imong mata? Sa pag-abot ni Day. Hain man, baby. Pakita ko. Ako okay na ko. tulupon. Okay na ko.
Ikapoy na kong linakaw. Asa magkikupaingon karon? Madlo kong mupundo sa usa ka lugar dinhi sa syudad. Dili ko safe dinhi sa kalsada. Pero unsa may ako mahimo? Wala ko'y kwarta dili bisan usa na lang kasintimo. Saan pa nako sa pagkatuog sa usa ka mahalon nga hotel ni ini? Saan pa nako pag-abot sa laing dapit? Nga wa naman ko'y sakyanan. Visit! Makalagot na kinabuhi Leche! Gusto na ko mamatay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!